Sa dagat pa lang nakaalerto na ang Philippine Navy aron mapakgang ang mga CTG nga NPA nga buot magpalusot og mga armas. Kini ang senaryo sa Maritime Interagency Exercise 2023-02 nga kunuhay miyembro sa nagkahuyang nga Guerrilla Front 18 ang magpalusot og illegal nga mga armas. Bisan sa pantalan, wala magsilbi ang mga kunuhay miyembro sa NPA kay giatngan sab sila sa mga otoridad. Buot ipakita sa mga security agencies nga paspas ang ilang intel monitoring, mao nga nasakpan nila ang pagpalusot og armas. Ipakita sab nila ang pagtinabangay ug pagsukod sa interoperability. Gilangkuban sa NFEM Opcon Tacon Unit, Joint Task Force Aguila, 66th IB, Coast Guard District Southeastern Mindanao, PNP Regional Maritime Unit, BFAR Bureau of Customs, MATI PNP ug MATI CDRRMO ang exercise. Today we will officially conclude our interagency exercise, and I hope that many of you have learned, improved, and enhanced your capability as a team throughout our 3-day exercise here in the beautiful city of Mati. Mitanaw sila Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat o Governor Nino Sotero Uy Jr. ug mga estudyante sa Mayor Santiago Garcia Memorial School ug Mayor Luisito G. Rabat School. Buot sa LGU nga masabtan ng ilang tinud-anay nga suporta sa mga local authorities ug masabtan sab sa kabataan ang importansya sa pagprotekta sa mga coastal areas. I wanted to experience and to see what I never experienced before. Kamo, swerte mo. Kaya nakita ninyo ngayon kung ano ang meron ang Pilipinas. During our time, younger years, in the 1970s, 80s, when Mindanao's first burst of rebellion happened here, we were not equipped. I could hear before, during SSB pa, ang communication namin that time, when my father was governor, I could hear the soldiers screaming for help. Tabang, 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 nagpuputukan. What we experienced earlier. Gihimo ang exercise aron makita kung unsa ka importante ang koordinasyon ug aksyon sa mga hulga ug ma-assess kung unsa pa ang angay palig-unon. A maritime interagency exercise is a proper venue to test our level of preparedness and in terms of our available equipment and assets, personnel, and required skills in fighting criminality and other similar incidents that threaten our peace and security. Malampuson ng exercise na nagpakita sa lig-on nga dedikasyon sa Philippine Navy ug ubang ahensya sa gobyerno sa paghatag og proteksyon sa nasod.